Pag-ampo alang sa pagbaton ug proteksyon gikan sa mga bakak o pagpanamastamas. Dalaygon ka, Amahan. Sa tanang higayon, ikaw ang among Dios ug dalangpanan. Ikaw usab ang saksi ug hukom sa among mga mali ug kasaypanan. Ikaw ang saksi, hukom ug dalangpanan sa panahong kami gipanamastamasan sa pulong ug sa buhat. Hilabi na sa mga panahong gitamakan ang among mga katungod sa among isig kaingon. Ginoo, panalipdi kami gikan sa mga taong adunay daotang tumong ug tinguha nganhi kanamo. Panalipdi kami gikan sa mga bakak ug libak. Hilabi na ang mga pagpanamastamas sa among dungog ug pagkatawo. Ilikay kami sa mga kagubot. Ilikay usab kami sa mga higayon nga makasala kami sa uban. Tutuli kami sa tamang dalan kung kami usab ang nanikas, nanakit ug namakak sa among isig kaingon. Pukawak kami aron mapitol ang among mga daotang buhat ug masunod ang imong pagbuot. Gihangyo ko nga pitulon mo usab palihog ang mga daotang laraw ug lihok nga ipunteriya nganhi kanamo. Limpyohi ang among kasing-kasing. Limpyohi usab ang tanang dalan nga among pagalaktan. Hatagi kami sa grasya sa pagsabot ug pasensya, inubanan sa kalig-on sa lawas, ug panghuna-huna sa panahong adunay moduot kanamo. Nanghinaot ako nga panalipdan mo kami pinaagi sa imong Espiritu Santo, ug ipadala usab ang imong mga arkanghel aron sa pagsanta sa mga tawo nga adunay daotang hunahuna ug buhat nganhi kanamo. Santa usab ang mga daotang espiritu nga nasa mong palibot nga nagsug ug nagduot kanamo sa kadaot. Daghang salamat sa imong kaayo, Amahan. Imo ang tanang dungog ug himaya. Among Dios, hangtod sa kahangturan. Amen.